Jutag. Ano gani? Hello guys. Werting inita ron. Init kaayo. Para nag-inasal. Init kayo guys. Mao ni ron diri among gitrabaho sa bukid guys. Nara. From the farm. Amo ning Backyard garden. koralon. Kay amo man sad ning tamnan og kuan guys kanang batong. Batong og karabansos. Pangkonsumo. Pangkonsumo lang gud kay porti naging mahala sa paliton ron guys. As in ka mahal. Ang bugas mahal kaayo. Tanan halos mahal. Mananom ta. Pangkonsumo. Pangkonsumo lang gud mga guys. Pero tiging inita. Super duper ang init ron. Naglagiting. Mo gani. Nara diha guys, na nako gipantanom diha guys. Agbati, tanglad, dayon. Ya, di asay manok nagsuroy-suroy. Apil na tanom. Dayon. Ang manok. Oh, naay manok. Asay manok, naay tanglad. Ay, sangig. Oh, nabuhi na sa danga kong galay guys. Nara. So nabuhi na. Muna atong galay oh. Daghan natang mautan ani puhon. Nara ni diri dol sa among balay guys. Nara among balay guys. Balay nga wala pa nahuman. Dako pa kay kulang. So nara tay mautan ng mga galay guys. Tanglad. Kamunggay. Kompleto ni. Nagtanom kog bag-o nga tanglad diri guys oh. Kana dira guys. Kani mga batong niya akong gitanom ngadto paingon sa igbaw. Nya kato kay ano siya guys. Agbati. Agbati ni. Linya sa ningan to paingon sa igbaw guys. So mao na guys no. Makautan ra ta sunod. Sunod tuig. Sunod tuig. Makautan na ta. Libre atong utan. Libre. So magkural na ta guys. Kaya kung magkaroon pa to ang tamna nagbuhon, uyo ba ko kay okay tamo tay tanom. Mula sa taga tumanggabon, magpalit ako itong bairan. Naghapon ra. Ano na ko? Ito ang tamna ko.